7 ka barangay sa lungsod sa Asturias gidugok sa daghang langaw. Mga apektadong lumulupyo nangayo og tabang. Pulis nga nangayo og kwarta aron buhian ang didakpan mataktak sa serbisyo. Pagpangilkil nasakpan sa akto sa NBI. 21 ka mga empleyado sa Barangay Ermita miangkon nga adik sa giduli nga drugas. Mga sakop sa COSAP nakugang. Barangay Kapitan nagdepresyon. 7 ka pulis sa Talisay City giimbestigar tungod sa kasayuran nga nahipos sa kapulisan nga sila tigpanalipod sa illegal nga drugas sa maong dakbayan. Mga kawatan nga milungkab sa usa ka restaurant nakuhaan og video sa security camera. May ngapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes petsa 29 sa buwan sa Hulyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog samo ka sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, nagkadaiya ang nahimong reaksyon sa mga Pilipino sa gihimong ikalimang State of the Nation address ni Presidente Noynoy Aquino kagahapon. Apan alang sa mga kasunduluhan, Glenn, makapasaka sa ilang moral ang gisaad ni Pinoy nga magpalit og mga bag-ong kahimanan alang sa military. Kini ang gipadayag sa tigpamaba sa Central Command. Andrea Patanya, Suginlimi. Gihangop sa Central Command ang paglakip ni Presidente Benigno Aquino sa mga proyekto alang sa armadong kusog atul sa iyang ikalimang State of the Nation address kunsona kagahapon. Naglangkob kini sa pagpalit og 8 ka Sokol Combat Utility Helicopters, 3 ka Augusta Westland 109 multi-purpose helicopters ug 4 ka refurbished UH-1 nga helicopters. Lakip usab niini ang 2 ka Navy cutters ug ang BRP Tagbanwa, ang labing unang landing craft utility ship sa nasud. Mato ni Central Command spokesperson Lieutenant Commander Jim Alagao, bisan og sa command center sa Naval Forces West sa Palawan kini naka-standby karon, magamit gyapon kini sa kasundaluhan lukup nasud alang sa mga dagkong operasyon sama sa pagresponde sa mga kalamidad. With the arrival of these newly acquired assets, dako kani siya impact sa pag-perform sa amuang mandate. Labi na sa capacity and capability enhancement na side. No? So, ang mga example, kaning mga dagko nga mga barko, mga SSB service support vessels, so mas dako ni sa kanang mga nakakaroon nato nga mga barko. So kung for example na ay mga manginahanglan og mass nga exodus o kanang tangtangon nimo sa isa ka lugar, no? So magamit yun siya. Gipahibaw sab ni Pinoy nga umaabot pa ang duha sa 12 ka Korean-made FA-50 fighter trainer jets, 8 ka bag-ong Bell Combat Utility Helicopters, 2 ka anti-submarine helicopter, ug ang dugang napu ka Augusta Westland 109 helicopters, 17 ka refurbished UH-1 helicopters, 2 ka light lift ug 3 ka medium lift aircrafts ug mga radar systems. Gawas niini, misaad sab si Pinoy nga moabot pa ang kapin 50,000 ka mga M4 assault rifles alang sa kasundaluhan. So kung dako po ni siya og matabang labi na nga sa ato ang ginatawag og kining territorial defense nato. Dako po ni siya nga impact sa kining ato ang internal security and peace operations. Sa kung maabot na ni, so definitely ma-clear na ginato ni ato ang AOR diri sa Central Visayas or the whole Visayas. Mato ni Alagao, makapasaka sa ilang moral ang tanang panaad sa presidente. Dako ilang pagsalig nga matuman kining tanan sanglit alang niya, wa sa mapakya si Pinoy sa pagtuman sa iyang mga saad alang sa militar atul sa iyang ikaupat nga sona ni atong miaging tuig. Dugang ni Alagao, natagbaw ra siya sa performance nga gipakita ni Pinoy isip pangusa nasod. Well, na niabot man gyud ang i-promise nila tong una, no? So I believe nga kining mga bagong assets maabot yun na sila. I think the president is doing good as far as the modernization of our AFP is concerned.
Andrea Patenya, News 5. Sa paghihimo ni Presidente Noynoy Aquino ang iyang SONA kagahapon, gipahibaw ni Rehab Czar Panfilo Lacson si Governor Junjun Davide na aprobado na ang rehab budget. Apan kung aprobado na ang 12 billion budget nga alang sa amihan ng Sugbo, sunod nga suliran mao ang pagpagawas sa kwarta. Kung kanus ang ma-release ang pundo, wapay nasayod. King Perez, Sugin Limi. Gipahibaw ni Presidente Noynoy Aquino sa iyang State of the Nation address kagahapon nga hingpit niyang gipirmahan ang unom ka mga rehabilitation plan sa mga probinsya nga nakahiagom og kadaot sa bagyong Yolanda. Lakip na niini ang rehabilitation plan alang sa amihan ng Sugbo nga mo kantidad og kapin 12 bilyones pesos. Dulan siyam ka buwan human sa bagyo usa na approve sa presidente ang mga rehabilitation plans. It's a very welcome news kay it means na ang katong i-identify na mo nga mga committed in need of assistance, whether for the houses or livelihood, sa dihang ang form of rehab, pakuha na din siya, mugawas na siya. Mato di Provincial Information Office Head Ethel Natera, ni atong Biyernes pa nasayod ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga napirmahan na ang budget. Of respect for the President, wala ko mag-unaw nag-announce kay he has to mention it in his SONA. Hinoon giklaro daan ni Natera nga dili moagi sa kagamhanan sa lalawigan ang kinatibuk ang pondo alang sa rehabilitasyon. Sa kasayuran ni Natera, direkta nga madawat ang pondo ngadto sa mga government line agencies ug mga apektadong lokal nga kagamhanan. Igo lang sa pagmonitor sa pag-release sa kwarta ug sa mga gipatuman nga proyekto ang kagamhanan sa lalawigan. Wala niya po nang ilagipang buhat even before napirmahan ang rehab ka. There was a lot of money gi-course siya pag-download sa line agencies, DPWH or DSWD, DILG, diba? Daghan naman kayo itong kwarta ng gawas. Apan matod ni Natera nga wapay kasayuran ng Kapitolyo kung kanus asugda ng pag-release sa kwarta. Gipanglantawan sa Provincial Information Officer nga lain na usab nga suliran ng pag-release sa maong pondo. You know, government procedure. King Perez, News 5. Malipay raman ko kay okay raman gyapon iyang pagkuan. Dayang gyapon. Kuan man to iyang SONA kaning nangigogi siya og maayo sa mga nagdaot yan iya ba. Then sa ako ang pong point sa positive side po dato kay naman po nahimo po ang presidente sa ato ang ekonomiya karon pero dili lang kayo mabati sa mga pobre. Kay tungod po ba na ang mga medyo ang mga pobre karon murag nadaot sila og maayo sa ila katapulan ba. Proud ako sa kanya kasi sa kabila ng mga pag-aako sa kanya dapat natin siyang intindihin. So para sa akin naman pakiusap ko lang sa mga kababayan natin na sana bigyan pa natin ng kunting pagkakataon ang ating mahal na Pangulo para patunayan ang kanyang sarili. So paro, pag-iko ka ngayon niya? Kuan sa, iya lang kuan ba nga, ang iya magsulti, iya junggi kuan ba nga, may iyang pagkuan ba? Sa pagdaan niya sa kuan ba, sa iyang pamunuan karon. Wala kay ko kakuan, siguro, kay naghasabayaan ni kuan niya og impeachment, tulo na ito kabuok, so siguro po, inaaman sa siya nahimo nga kuan, nga kayuhan sa nasod. Sa laing mga balita, naayon na unta ang tanang nasakit og tipda sa sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center nga nagsugod niadtong buwan sa Hunyo. Apan gipahibaw sa jail warden sa CPDRC nga si Romeo Manansala, dunay usa ang nasakit baguhay lang. Kasamtanang gi-isolate sa usa ka selda sa CPDRC ang maong inmate nga nasakit og tipdas. Nasayran nga mga 70 ka kaso sa tipdas ang natala sud sa labing dakong prisuhan sa Sugbo. Dito sa lungsod sa Asturias, sa tunga-tungang kasapdan sa lalawigan sa Sugbo, 7 ka barangay ang gidugok sa daghang langaw. Gipasanginlan sa mga residente ang poultry farm ug ang tingpamuwak sa mais nga mo'y hinungdan sa pagkatap sa daghang langaw sa ilang lugar. Jiki Bargio, Sugin Limi.
Makita ining amateur video nga kuha niya adtong nakalabay nga semana ang pag-atake sa daghang mga langaw sa 7 ka mga barangay sa lungsod sa Asturias. Gipasanginlan sa mga residente kining usa ka poultry farm sa barangay Bago nga nag-operate 4 ka buwan pa lang ang milabay. Usa lang kini sa lain pang 2 ka poultry farm nga nag-operate sa Asturias. Kami operada nga mama, nya bawal niya nga magkuan jud nga mahugaw jud ang iyang pagkaon. Karon tuwa na siya sa Cebu. Hingbiyahe na lang siya kay dili gusto nga makuan sa langaw kay grabe mangging langaw, muliot manggid sa among pagkaon. Tungod sa pag-atake sa mga langaw, napugos sa pagpalit og chemical ang pamilya ni Nay Ofelia aron gamiton pagpatay sa mga langaw. Ang mga baboy sa barangay konsihal nangasakit na sab mao nga gimuskitiruhan na lang niya kini. Ang usa na kong baboy nasakit siya nagkalibang. So ako na pong kuan sila gipangitag paagi nga di gyud na mahitabo ba nga mausod untang langaw mo nang nagmuskitiro ko. Saon man gyud nga ang langaw musud man gyud musud. Usa sa labigi kabalakan karon sa mga mulupyo dinhi sa sitio Buswang sa barangay Bago mao ang epekto unya ini ngadto sa ilang panlawas busa awhag nila ngadto sa local government unit ang hugot nga pagmonitor ining poultry farm nga mo'y gitudlo nga hinungdan sa pagdugok ining mga langaw. Matud sa mga residente, ubay-ubay na ang nada sa tambalanan tungod sa sakit sa tiyan. Sa wala pa ni poultry, di man inyo ani kadaghan ang langaw. Awa ay nagkalibang na gani ko ani, sakit-sakit akong tiyan. Mo kuanggod mo, ma-high blood na ko. Apan ang mayor sa Asturias nga si Alan Adlawan mitumbok sa pagpamuwak sa mais nga mo'y hinungdan sa pag-atake sa mga langaw. Now, usahay problema po ning sa iting ano man ang ma-withdraw sa tanang poultry ana truck sa munisipyo. Oh, doon ay chance matagak. Igabot dito sa farmer, usahay nasa farmer nga pasagdan lang nila. Ang natural dugukon sa langaw. Sa pagkakaroon misangat na og petisyon ang mga mulupyo sa barangay Bato ngadto sa hawanan sa konseho sa pagmonitor sa poultry farm. Jinky Bargio, News 5. Sa dakbayan sa Talisay, patay ang usa ka mag-uuma human sungaya sa iyang binuhing kabaw ni adtong Sabado. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Kasamtangang gihaya silang panimay sa barangay San Roque dakbayan sa Talisay si Jerwil Abasulo, 45 anyos, nga namatay pag-abot sa hospital ni adtong Sabado human sungaya siyang binuhing kabaw. Asoy siyang asawa nga si Rosalina, natusak-tusak ang iyang bana sa sungay silang kabaw nga nagwild ni adtong tungura. Igo sa dughan, tiyan ug paa ang naangko ni Jerwil nga usa ka mag-uuma. Nga ako nang kuan nga gisungan naman na siya sa kuan. Giapas naman ko sa kong trabaho niya gisungan naman na siya. Mara na ako na kuan na niya pag adto na ko sa iya patay naman siya. Wala na ko kakita kung unsa na giunsa sa kabaw basta patay na siya pag abot na ko sa kuan uma. Dugang ni Rosalina nga iya dayong gibaligya ang kabaw nga mipatay siyang bana. Mato ni Dr. Alice Utlang nga usa ka veterinarian, ang pag-abusar sa kabaw nga sama sa pagbunal mo'y makaresulta sa pagwild ni ini. Kini ang usa sa nakitang hinungdan kun nganong giwatas-watas sa kabaw ang iyang amo sa daruhan niadtong Sabado. Most usual yun is naagi siya sakit sa utok, no? Naapektahan niyang utok. O the other one is abuse. No? Any animal, no? Normally, basta di gani mo i-maltreat gani mo na ay tendency nga mo fight back. So like for example, imong gipadaro, imong imo siyang gibalsaba kaha, kunya dayon sige kag bunal, way klarong kaon. Mabot pag parehas tao, mabot sa diyang sapot. So sa kalagot niya, ikaw man ang nagmaltreat, balikan ka niya mo. Nagplano karon si Rosalina nga hutdo na lang og baligya ang nahibilin nilang hayupan sama sa tulo nila ka baka. Leslie Caminada Vistil, News 5. Nagpailang kanhing sakop sa 8 grupo na sikop kay nagdala og armas nga paltik uban ang iyang higala. Katarungan sa dinakpan nga iyang ibaligya ang maong armas ug dili gamiton sa dautan nga binuhatan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gidakop sa mga sakop sa special weapons and tactics nga nagpatrolya pasado alas 9 kagabi sa may dalan A. Soriano sa may barangay Carita ang kanhi sakop sa 8 pundok nga si Edgar Bueno, lumad nga taga barangay Maslog, Dakbayan sa Danao. Lakip nga gidakop si Eduardo Tuling nga taga Sitio Mahayahay sa Nasgutang barangay kinsa mao'y nagdrive sa motorsiklo.
Matud sa SWAT, nga gimanduan sila ni CCPO Director Police Senior Superintendent Noli Romana nga rubingan ang lugar nunot sa giingong mga kriminal nga magsakay og motorsiklo. Ilang nasundan ang duha, ugwa naghilmit ang angkas ni ini nga si Bueno. Sita nga hunong mo pulis ni, wa man sila mo kuan dayon dito po dagan, so dito na mo sila na intercept sa may Soriano Street. Dihang gipangayuan og lisensya si Tuling, nakugang si Manundo nga dunay misiwil nga armas gikan sa bag ni Bueno. So mo to gipakuan ko iyang bag, kumuna mo nakita nga gikan simple na yung position ng kanang armas nga nga KG9 daw. Gimakak sa mga dinakpan nga ilang gamiton ang armas sa iligal nga kalihukan. Mga sir, ginabuhi na mo? Muli pinabuhi na ako semua? Dito ko sa White Gold, balik ko ba, ng Sudan ba? Yan agtaw, sirado yan. Nakita na ko dito sa terminal sa White Gold. Padungan na ito sa Danao ba ulit. Giangko ni Tuling nga nagkaila sila ni Bueno pinaagi sa bayaw ni ini og sa ilang gihimong investigasyon sa Mabulo Police. Nasayran nga kanhi rebelde si Bueno nga nagbasi sa kabukiran sa Dakbayan sa Danao ug niadtong 2009 ni surrender siya subay sa programa sa kagamhanan sa probinsya sa Subo. Nakadawat ang lugar din. Nakadawat ako. Pila man? 30 man to kaya 30 mil? Kaya panis naman sa lanbag ko din daw na. Mo ko din sulod lang kwarta pero mo ko trabaho na. Ano sa yata? Antil mo wala yata? Ang nabay kuan sitinta wala pa yata. Pila? Sitinta. 50 libre ko do. Ang 20 kang glory. Arrested din sila sa Republic Act 10591 illegal possession of firearms and ammunition. Kining luhag yun. Ray Pasaporte, News 5. Nakuhaan sa CCTV ang pagpanglungkab sa usa ka restaurant sa Barangay Lahog, Kaganihang, Kadlawon. Wa makabantay ang gwardya kay milipot man sa pikas bahin ang mga kawatan. Andrea Patenya, Suginlimi. Sa CCTV footage, makita nga misud kining duha ka lalaking kawatan sa exit door sa restaurant, mga alas 3:59 ganihang kadlawon. Nag-bull cap ang usa ka lalaki, nag-shorts ug tsinelas, samtang nag-t-shirt, shorts ug tsinelas ang kauban ni ini. Pagsud nila sa restaurant, midiretso dayon sila sa cashier's area. Una nilang gikuha ang tip box ug gisunod og kuha ang sudlanan sa kwarta sa cash register, ingon man ang vault. Gisnob sa duha ang mga cellphone nga nahabilin kay karaan kinig model. Giba na ba ng 30,000 pesos nga halin sa restaurant kagahapon ang nakuha sa duha ka kawatan. Wa nakabantay ang gwardya sa pagsud ug paggawa sa mga kawatan kay sa pikas bahin sa restaurant kini nag-standby. Ang bulb, gidalag yun ang bulb. Nya naay gwardya sa atbang tungod sa lain nga establishment nakita nga gikarga gyud motor. Para pud siya motor TV nga gi. Kay ang storage gwardya normal man na motor mo anak kay mga alas 4 maghatod og newspaper. Nagminaro ang mga kawatan kay ang lalaking nagkaw, nagguantis aron di mabilin ang fingerprints. Apan do naghihapoy na recover nga latent prints ang crime scene investigation sa sliding door ug sa plastic na sudlanan sa mga resibo nga maoy subject karon sa eksaminasyon ug cross-matching. The CSI team on duty today recovered 5 Latin prints and different markings from A to E. So meaning to say 5 Latin prints that was developed from exit door glass. Kini bisan pa man kung sa video makita nga nag-gloves sila. Well, anyway, during the entry, maybe the suspect did not use that. For example, because they are doing they forced to open the exit door. Matud sa pangu sa CSI ug Theft and Robbery Section nga base sa lihok sa mga kawatan, maisip nga di kini mga first-timers. Mao nga ikumpara nila ang CCTV footage sa uban pang footage sa pagpanglungkab sa Dakbayan. Gani dunay similarities ang duha ka kawatan sa duha ka lalaking nanglungkab sa usa ka kan-anan sa Barangay Tisa niadtong Hulyo 17 nga kuha gihapon sa CCTV. I-compare na to sa mga previous CCTV. Ang Station 4 ato sa ito personal sa Station 4 para kasi ma-identify nila. Kuan man familiar imong tao katong ilang pamayon sa glayo. Kay sa katong sa
last week o last week nga incident sa area sa Labangon. Medyo may pagkakuan siya, hawi-hawi ka to nagkalo. Atong Ibanez Carinderia? Ato to i-compare ang video ato. Andrea Patenya, News 5. Nalitag sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation ang usa ka pulis nga sakop sa Cebu City Police Office Station 3 human nangil kilog waiter nga dunay kapuyong mabdos nga gipapriso sa amo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gisikop sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation Region 7 ang usa sa mga sakop sa Cebu City Police Office Station 3 kun Waterfront Police Station nga si PO2 Joselito Las Piñas taga-Dakbayan sa Talisay. Human kini nangilkil usa ka waiter nga si Michael Dituya. Niadtong Sabado, napriso sa Waterfront Police Station ang live-in partner ni Dituya nga si Jennifer Lantaka kinsa gipasangil na sa iyang among nangawak. Apan wa nay plano ang amon ini nga ipadayon ang pagpasaka og sumbong batok ni Lantaka nga nagsabag og 6 ka buwan. Nag-abot kagahapon sa kadlaw ng pulis ug ang reklamante og bisan wa direktang nangayo sa Las Piñas mingon kini nga arigluhon ang kaso apan nakasabot na si Dituya sa pasumbingay sa pulis. Ang reklamante pa ang gipabuot sa bayad nga 4,000 pesos apan giingong gidak-an ini ang pulis og nakahangi og 3,000 pesos. Ko ikaw lang sir, kaya mo ko idea na god ug wilay makuan na kay first time may nako din. Siya, sige ko lang. Ko 4,000 sir. Sa kanang urag dako ra man na nya 3,000 lang. Midangop sa NBI kagahapon sa buntag si Dituya o giplanuhan dayon ang entrapment operation nga gipahigayon sa entrance sa Plaza Independencia nga pipila ka metros gikan sa estasyon sa Waterfront Police. Inay nga 3,000 pesos, giingong gibalik og 4,000 ang gipangayo sa pulis og pagdawat ini sa mark money gisikop dayon ang pulis sa NBI. Nakugang sa hitabo ang hepe sa Waterfront Police Station. Talagang na-shock. Ako di talaga ako nag-expect na may mangyari na ganito. Kasi siyempre una-una is hindi talaga mat-tolerate itong bagay na ito eh. Ang kapulisan natin matitino yan. May mga ilan-ilan lang dyan na kung baga sa nawawala sa landas. Mupahigayon ng parallel investigation ang Waterfront Police sa hitabo, di nagresulta ilang idoso sa Cebu City Police Office Headquarters. Wa mo tubag ang pulis sa mga pangutana sa matigbalita. Kasong extortion ang atubangon ini. Ryan Sorote, News 5. Sa nalambigit nga balita, dako ang puruhan nga mataktak sa serbisyo si PO2 Joselito Las Piñas. Andrea Patanya, Sugin Limi. 2016 siya. Gipaabot na lang sa Investigation and Detective Management Branch sa Cebu City Police Office nga mapasakaan og kasong extortion si PO2 Joselito Las Piñas aron magamit ang maong kaso sa ilang pre-charged evaluation batok niini. Gipasumiti sabog investigation report si Cebu City Police Station 3 Chief Wayne Magbanwa kabahin sa insidente. Matud pa, usa ka dakong kalapasan ang pagpangilkil nga maisip nga grave misconduct ug ground for dismissal. Labi na kang dismissal man na siya, may kay grave misconduct man na siya, especially karon ng atong regional directors. Nagsigig mao gini campaign sa atong regional director. Pinaka-kontra na niya ang extortion. Nasurpresa sabang IDMB sa kalambigitan ni Las Piñas sa extortion kay wa man kini records of misdemeanor sa ilang buhatan. Dugang ni rekla nga kun mataktak si Las Piñas, di na kini makadawat sa iyang retirement benefits, gawas lang sa iyang leave credits. Nasayran nga ang maong pulis, hapit nang muritiro mga tulong ato sa 4 ka tuig gikan karon. Tanan niya nga supposedly madawat niya sa PNP, dili na niya madawat except doon sa kanang mga leave credits. Awag sa IDMB nga to sa publiko nga sama sa reklamante nga si Michael Dituya, di angayang mahadlok sa pag-report kabahin sa mga insidente sa pagpangilkil nga naglambigit sa mga pulis o uban pang mga law enforcers. Samtang panghinaot nila nga unta makatunog leksyon ang uban pang mga sakop sa PNP sa gidangatan karon ni PO2 Las Piñas. Sobra sa leksyon. Biro mo na, sige kagkuan, pila ka years sa serbisyo. Sa inana lang ako ang maawag. So, awag mo sa public, ma'am, na mas maayo na. Ang kuanong sa public much better kung naay mga ingunana, I will encourage sa public kung naay mga demand, mo na the best na ilang buhaton.
Ang kaso ni PO2 Las Piñas mao'y ika-16 nga kasong administratiba nga isang at sa IDMB batok sa mga pulis sa CCPO karong tuiga. Mas ubos kung itandi sa 23 ka mga kaso nga inagisang at sa samang period ni adtong miaging tuig. Andrea Patenya, News 5. Mikabat sa 21 ka empleyado sa Barangay Ermita, Cebu City ang napalgang positibo sa paggamit sa ginadiling drogas. Matod sa pangu sa City Office on Substance Abuse Prevention, numero 1 na sa listahan sa dakbayan sa Sugbo ang Ermita nga dunay daghang empleyado nga drug addicts. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Nakakupirma kay ni Angkon nga nagamit prubuka. Nakugang ang labaw sa COSAP City on Substance Abuse Prevention nga si Dr. Alice Utlang, human niya masayri kagahapon nga sa 11 ka mga barangay employee sa Barangay Ermita, 8 kanila ang miangkon nga tigamitan o ginadiling drogas. Gibalikan sa COSAP ang Ermita aron ipaubos sa drug test ang maong 11 ka mga empleyado nga wa maka-appeal sa drug test niadtong Biyernes. Tungod sa hitabo, na-depress sa Ermita Barangay Captain Imo Krupinta dihang iyang nasayran. Pero sa gihapon, no? Imagine ka siya sa tanang barangay, siya pinakadaghanan. So, kinanglan, doon na mo unsad si barangay kapitan imo sa iyahang kuan ng mga staff. Mao nga base sa lang records, gihulagway ni Utlang nga ang Ermita maunay nag-una karon sa mga barangay nga daghang empleyadong tigamitan o ginadiling drogas. Ang 21 ka mga empleyado ipaubos sa We Care program din ipaubos sila sa rehabilitasyon. Subling na nawagan si Utlang sa tanang ehensya sa pakigtambayayong sa pagsumpo sa illegal nga drogas. It's just like kuan gyud na kinahanglan do na introduction sa spiritual aspect. Tanan nga aspeto kinahanglan isud jud ang dapita, moral recovery, moral ana. So karon panahon na dili gyud ilong nga kuha na ron nga problema. So kinahanglan tanang mga agency sa government nga nagtrabaho against the or fight against drugs plus sa mga katawhan mismo, apil ang pamilya, tanang sectors labi na sa religious group, kinahanglan magtinabangay gyud ta. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gawas sa 4 ka pulis sa Talamban Police Station nga giingong protektor sa mga drug personalities sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo, doon na sa ilaing 7 ka mga pulis nga giimbestigahan karon sa Cebu Provincial Police Office. Ang maong mga pulis giingong na destino kaniadto sa Dakbayan sa Talisay. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gikan mismo sa hepe sa kapulisan sa Talisay Police Superintendent Carmelo Dayon, ang listahan nga dunay ngan sa 7 ka mga pulis nga giingong tigproteher og mga drug operators sa nahisgutang syudad. Apan si Dayon sab mismo ang miingon nga ang mga pulis nga naa sa listahan wa na madestino sa Talisay human gipang reassign. Bali wala tayo sa evidence pero amo dia katong among nadakpan mo among gi-interview and then mo toy kinahanglan i-validate. Sa gihimong pakisusi ni si PPO Provincial Director Noel Guilyamak, nasayran nga pipila sa mga pulis nga anaa sa lista aktibo pa, samtang aduna say mga nang retiro na, ug ila unang gipalaw man ang investigasyon bahin sa maong alegasyon. Well, so far we have received some reports, no, but still this will be validated, no, because that would be unfair also to our policemen to be charged without any evidence, no. All of this will be validated. Giangkon sa Dayon nga listahan ra ang ilang gikuptan ug way laing ebidensya sa pagsuporta sa maong mga akusasyon. Kay numduman nga sa Dakbayan sa Sugbo, doon na say listahan sa mga police drug protectors sa Talamban, apan wa pagyud mapasakay og kasong administratiba o kriminal ang maong mga pulis tungod sa kakuwang sa ebidensya. At the moment, matawag to sa heresy pa na siya. Kini karap apil yung pangan, wala tay ebidensya nga naatay lobok or kanang gipirmahan or unsa wala ta na. Pero since di karap apil pangan, atong paimbestigaran sa investigation. Laing gipahibaw sa hepe sa Talisay nga sukwahi sa mga akusasyon nga wa sila nahimong drug operations, ubay-ubay na nga mga pagpangronda ang ilang napahigayon, ug gani do na pa sila unom ka drug pushers nga subject sa buy-bust operations. So far, na may mga upat ka targets nga nakuha nga mga pushers gud siya. And then kay kini atong mga SWAT, part of them is also member of kanang kaidsot. So naana sila tagsa-tagsag ipan-develop ng mga target personality sa drugs karon. So sooner or later nanapod tayo mga accomplice nga medyo katong mga high value targets na.
Ug kung si CPPO Director Noel Guilliamac dunay mga natalang areas for improvement sa performance ni dayon, si Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes miingon nga natagbaw ra siya sa gipakita sa iyang hepe, di sama sa performance sa kanhi hepe nga iyang giparilibuhan. So far, satisfied lang ko sa iyang performance. Ako siyang jogging ng gyud nga ato continuous ni dili bitaw siging ingon nga on and off kun dunay urabag lansang ba nga mudulot lagdukdukon kinahanglan nga all the way gyud karon nga makakita gyud ang mga tawo nga nasa mga daotang mga binuhatan nga naadji galihok para nila. Andrea Patenia, News 5. Misaka sa gibanang 60 ka pamilya ang namakwit karon dito sa Kinatarkan Island gumikan sa dakong sinkhole sa isla kini. Sa isla kini ang gipahibaw ni Provincial Information Office Head Ethel Natera. Nagpadana og duha ka truck nga puno sa mga relief goods ang Kapitolyo sukad niadtong Domingo. Tuwasab ang mga sakop sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office aron susihon ang kahimtang sa dapit. Magagad ang sunod nga mga lakang sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo subay sa pagsusi sa PDRRMO. Assessment. Giawhag sa mga taga-Naga ang Department of Public Works and Highways sa pagpamutol sa mga karaang punuhan sa akasya nga anaa sa ilahang lugar na matikdan sa mga lumulupyo nga ni aksyon na og lihok ug paingon matumba ang uban niini. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Wa pamataw si Nay Conchita nagbarog na kining mga dagkong punuan sa akasya dinhi sa National Road sa Barangay Tinaan, Siyudad sa Naga. Apan karon usa lang siya sa pipila ka mga residente nga mibati og tumang kabalaka. Buot niya nga tangtangon na kini. Kinhanglan gyud na nga putlon kay diri sa time gabok na ra ba kay na matumbahan mi nga sige agi mga sakyanan matumbahan and there will be big casualties. So please DNR people, cut this acacia tree. Si Nay Ethel kansang panimay pila kadupara ang gilayon gikan sa dakong punuan, nakamatikod nga milihok na ang akasya. Pertijud, kay dili naman kami mo ma-damage ani. Og naanya mo agi diha madatog gagkalit kay kani siya ni takilid na ba ni siya gamay. Bis kaning usang dakong sanga isangko siya dito ni tukod. Karon mura man siya ni ana. Nga sa ato pa ang tambahan ning adto gyud. Matud ni Naga City Mayor Val Chong, wa mahinayon ang pagputol sa mga century-old nga akasya kagahapon tungod kay wa mitunga ang DPWH. Gusto namin unta gyud maputol, no? But we have to be clear. Og unsa gyud kanang posisyon sa DPWH og ila bagyong ihatag namo ang kuan kay dugay naman na unta gitagaan sila permit to cut. Mauday na nga sila mo putol last year. Tungod sa rekomendasyon sa DNR, buot sa mayor nga putlo na ang mga punuan sa mas dali nga panahon. Ako, like any project, kung naay whatever is affected in the project, doon na yung suppose budget. Nyahay naman na ron. Dili ko yung mamasangil, pero kung gusto sila nga kami gyoy ilahang paputlon, okay raman ko. Pagyo ko problema. Pero ang budget, ari na mo. Jinky Bargyo, News 5. Gibantayan karon sa Food and Drug Administration ang nagkadaghan nga herbal products sa merkado. Nangandam sad ang maong buhatan alang sa ASEAN integration nga mahitabo sunod tuig. Ryan Sorete, Sugin Limi. Nangandam na karon ang Pilipinas alang sa ASEAN integration nga mahitabo sunod tuig isip signatory sa Asian Economic Community o ang paghimo og single market sa mga ASEAN member states. Usa sa mga nangandam niini ang Food and Drug Administration nga giingong nabiyaan sa silingang mga nasud. Gipaningkamutan sa DFA nga madali ang ilang serbisyo hilibina ngadto sa mga magpapatigayon. Sama sa ubang mga ahensya sa gobyerno, gikuwaan sa DFA ang mga rekisito sa pagparehistro sa mga produkto nga ubos sa ilang buhatan, sama sa mga medisina, food products, cosmetics, mga duwaan o ubang mga devices. Isa sa mga suggestion namin ay to improve the working time, no, yung evaluation time ng process ng mga applications for food,
and other products in order that there is no delay in the approval and computerized na sabang ilang records apan nagkuwang gihapon sila sa mga trabahante. Nakig-align sab sila sa ubang mga ahensya sa gobyerno sama sa Bureau of Internal Revenue, Customs ug Land Transportation Office aron sayon og dali ang pagbaligya sa merkado. Nalaman namin na marami palang mga polisiya at regulation na pwede naman naming i-improve para makatulong sa mga nasa pangangalakal. These products have to be assessed for quality, kung saan siya galing at sinong gumagawa, anong mga materyales, at pangalawa, anong kiniklaim nila. Kasi you cannot claim something na wala namang benefits or scientific evidence, and also whether these are safe or not. Giawhag ang publiko nga sigurado ang dunay tatak sa FDA ang mga herbal products aron masiguro nga luwas kining gamiton. Ryan Sorote, News 5. Natapos kagahapong adlaw ang 60 kaadlaw nga temporary restraining order sa Court of Appeals nga nagbabag sa injunction sa Toledo RTC nga nagpugong sa pagpatuman sa budget sa Toledo City. Apan mayor sa Toledo City mipasalig nga dili mabalda ang pagpadagan sa dakbayan bisan adunay injunction nga nagpugong kanila pagpagawas og kwarta. King Perez, Suginlimi. As they say in Tagalog, no kabah, wag ikukulbait. Kumpiyansa si Toledo City Mayor Sonny Osmeña nga paboran sa Court of Appeals ang mosyon nga giduso niini nga nangayo sa korte sa pagpugong sa mando sa Toledo RTC nga nagdili kanila sa pagpatuman sa 2014 approved city budget. Nahunong ang pagpatuman sa maong budget ni adtong Mayo. Human mipakanaog og preliminary injunction si Judge Hermes Montero sa Toledo RTC Branch 59 sa pagpatuman sa ilang budget. Kasong paghimong null and void sa budget ang gisangat sa unom ka mayorya nga konsehal sa City Council, kinsa nga mga kaatbang ni Osmeña sa politika. Suma sa reklamo sa mga konsehal ang budget na aprubahan sa konseho nga way quorum ni adtong higayuna. Dihang naundang ang pagpagawas og kwarta sa dakbayan sa Toledo, wa na kini makapanweldo og giputlan og kuryente. Hangtod nga gitanyagan sa Court of Appeals og 60-day temporary restraining order sa pagpatuman sa hukom sa Toledo RTC. Natapos kagahapon ang 60 kaadlaw nga temporary restraining order ug expired na sugod karong adlaw ang maong mando sa Court of Appeals. Nakasabot si Osmeña nga wa pa migawas ang hukom sa Appellate Court tungod kay holiday karong adlaw. I guess it's just a matter of, you cannot hurry them up, but I don't even dare call them up. But I'm sure, I'm very confident. Gani matod ni Osmeña, wa nay angay ang mga konsehal nga mapadayon sa kaso atubangan sa Toledo RTC. Tungod kay matud pa, nakadawat kini sa ilang mga sweldo, human gipatuman ang TRO sa Court of Appeals. Well, they may have questioned the case in Montero's sala, they are accepting it in practice. So I think they are stopped from even questioning it again. Mipasalig sa Osmeña nga di subling mahitabo nga mabaldado ang operasyon sa kagamhanan sa dakbayan sa Toledo kundi sila paboran sa Court of Appeals sama sa naputol nga kuryente sa mga buhatan sa kagamhanan ug wa masweldohi nga mga empleyado. I don't think mausob, no? In fact, na-checking pirmahanan kuno karong adlaw. We will be signing all the checks tonight, just in case. But I am very, very confident. Samtang ipabot pa ang hukom sa Court of Appeals bahin sa kasong gisangat sa unom ka mga konsehal batok ang Mayor Sonny Osmeña ug mga kauban niini sa konseho subay sa pasangil nga naaprubahan ang city budget nga way quorum matud sa habig sa mga reklamanteng konsehal nga ipatuman usa ang reenacted budget. Kini nagpasabot nga ang ipatuman nga budget subay sa 2013 budget nga naa sa 400 milyones pesos. Hinungdan nga way angay ikabalaka ang katawhan sa dakbayan sa Toledo kay adunay kwarta ang panudanan sa kagamhanan sa dakbayan. Suma sa Article 415 sa Implementing Rules and Regulations sa Local Government Code, angay i-reenact ang budget sa miaging tuig kung wa kini maaprubahi. Matud pa sa abogada sa unom ka mga konsehal nga si Attorney Judilyn Tapia. By Article 415, automatically there is
implementation of a reenacted budget. So that is the status quo prior to the controversy. Kung galing himuon usab ni Osmeña nga mabaldado ang operasyon sa dakbayan kay wa kunoy budget human sa pagka-expire sa TRO, kini ang hagit sa abogada. That was just a ploy. Now, if we will do that again, we will file again another cases in the Ombudsman. Another round of cases in the Ombudsman. They will expect us. Gipahibaw sab sa abogado nga hangtod karon wa pa matubag ni Osmeña ang tulo ka managlahing reklamo bato kaniya at tubangan sa ombudsman. Lakip na niini ang technical malversation ug illegal use of public funds, grave abuse of authority ug pagtugot sa pagpatuman sa kontrobersyal nga budget ordinance sa dakbayan. They were directed to give a comment, but as of now, we have not received a comment from their end. King Perez, News 5. Attorney Georgia, ang nagtrending karon sa Twitter ug sa ubang mga social media accounts mao ang kaning fashion sa SONA. Mao ba ikaw kinsa may best dress? Wagi ko ako'y comment na ikaw kinsa man. Si Heart Evangelista. She was so well dressed. Hinuon sad mo yes. kalalis niya. Yes. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!